Asa naman tong bayhana to pasayo-sayo pa kunitan ninyo wala man day gihapon diri ah. Pak! Agay kani maestra saka to nagchika-chika siguro to karon ay. Lab! Ano ka lab? Uy! Nag-uyog-uyog oh. Babuyha siguro diha ba? Dako gina nga babuyhas kay bukid ko ni diri karon kataong gid ko babuyhas ron. Babuyhas ba? Oh no! Naunsa man ka diha lab nga? Kainyar ako si pangita sa imo ikaw man din na binako babuyhas nga dako. Maayo lang kay naabot na ka. Dali diri birahan ning balangoy kay wala na ikuan ato dito sudan bugas. Sudon sapay pizza karon oy. Palihog na lang kog ibot ana kay di ko kadaog nga karon kay naabot naman ka di na ko kadaog. Pak! Languta gid niya oy. Still lang. Trabaho na po na ako na. Grabe naman eh. Sa mamwa na kay makaon. Sulus. Huwag ay suldo nimo, ay suldo. Pak! Still lang. Hara, ako'y trabaho na, be. Kabunat ka na. Ako'y manghuwag ka. Kamuting kahoy. Bihawa na. Atay. Wah. Sama po ni nga sundan. Ang sama ni nga klase nga. Pak! Kana lab tarong nga pagbira. Kanang unod ana una apan sa ilalom ana dira ayo pagtarong ayo pagbidla pagdira. Oh sige lab. Ako pa mangkunhunog man kung ako mo. Hoy. Oh. Siyaro pa ka. Asa na to si Lablab nang manabaka to sa iyang trabaho dito atong balangoy nga akong gisugo. Pak! Fight sa siguro ni kadaghan na ani. Matay di na ni mahurot po siguro isa ka adlaw kumaon lang oy. Grabe na bagi ni maestra ka pobre na bagi kayo nga. Pati bulang mo sa eskwelahan pamahaon naman gyud. Ay na lang ni panudan namo kay sa pang pizza haron wa nay kwarta. Ay wa nay sutuan di pa kay tong sweldo. Ambot na lang gyud ani. Asa naman po tong bayhana to ni adto nga. Wala man ginanangit Pak! sa kuha kung asa mo kalit ra magkawala. Mura man bula kalit ra gawala. Asa na po ka to nag-adto-adto. Atong dyan ako to. Nagtuwad-tuwad naman bukaon sa nang po na yung magpanguha diha. Nanguha na ganas. Ay na sige giyaw-yaw dira ana. Muna iguan diri og gunting. Tabangan pa ko nimo para madali ta diri ah. Di kay magsikag reklamo. Binang gunting be. Grabe na ba ni nga. Pati ganas mo, magiganas sa ilaw. Magiganas guro sa Pak! ilaw. Ako yung mga din. Atay ng trabaho, ani pati ganas. Di gid makakuha sa ganas sa ilang balay. Di gid katanong, munta apilo ng punuan ani para mo tanong po dito ah. Maestra lagi mo sige raman yung punuan balay. Gaya na bulanghoy karon po. Ganas na po. Sana po sunod aning trip aning bahana ni. Ambot sa'yo day. Ambot na lang gid sa'yo. May na lang yun eh, sagol og isda. Saluyot. Anay balanghoy na anay ganas, saluyot. Kumpleto na. Di na ko maumalit sa palengke kay mahal ka ang gulayon karon oy. Mahal ang gulay. Pati kalbasa, 100 ang kilo. May pagdiri nagdahon-dahon na karon mo gwapa kog sa mo. Nera kong pang ano. Daghan na siguro ni ay. Nara na po. Ito nga. Kanit na magkawala. Asa na po ito ni Anto? Ito ba? Unsa na po ka ito yung gipanguha dito ah? Naara man ka diha. Saan man pa'y problema ni mo? Sa muka ni bayhana. Uy, isip kong saray panguha. Pak! Makuha kog saluyot diri. Ay na sige mugot dira kanang naong na mo nga kontrabido kay kasi ko ang kaning saluyot. Kana og ganas. Mapagtabangan ko nimo na po diri para manguli na dayong tainig human ani. Di ako na be. Ano kang gamas? Oh, ikaw ba? Sa naman pudlab. Gihimo naman nimo og palengke nimong eskwelahan.
motherfucking Eagle Double G. Snoop Dogg.